basa-basa ang pandaan. Buwan. So, nata sa eskina at bang sa kuan? Asilo. Oban si Kirby. Ay, Kirby. Ay, dayon. Ay. Ikaw, wow. Ini siya, asilo. Maraming labang. Eh. Wala ba kami? Hindi ka na kayo building. Oh. So una, wala ba ni? Tuig 1999. Napapos sa Makulada na ito. Makulada, Mandawi. Naari man ang mga madre na limba. Ha? Hindi na ma-post. Kung naguna na mo, munang tour guide na mo. Munang tour guide na mo ni Kirby. Mo Kirby. Naguna ang ato tour guide. Dito ka mag-kuhan na bugal-bugal kaya takibaw, nga-asip din sa polis. Anii din, gusto na maligyag siya. Gusto na maligyag siya po. Manisya, kabisi ang dalan sa Gurordo. Ako lang i-post basta na ako'y kasugat kay sabi na lang nagunsa ta. Ano, nagmask ko na sila, di mo sila makita. Lanaw. Body horror sila ko na. Siya lala na. Doon. Ado doon. Kailan kang siya lala doon? Kailan kang siya lala? Nakalimot ko. Ka na mag-stambayan sa UP ba? Oo. Anak matog. Gihipos na siguro si Shalala siguro. Pang Sotiro Kabahog. Kaya ako namang tour guide, naguna na mo. Alam mo, aswan doon. Ito. Ngaring siya, dinaniit. Ano yun? Nadinikal. Balo. Mga na ning CIC may. Cute kayo. Para ka cute sa mga curve. Pasad ka tubo. Ay, Makulada. Doon. Traffic. Dali biwa kay tao. Tungod sa kakrisis karon niya wala pa siya sweldo. Kay tao.
numero diha. Countdown. Nga tong tour guide naguna na. Pero diretso ra ba na naglabang doon? Hindi na mo to traffic na siya. Naman ang countdown. 6 5 Stop, hindi na yung kumuha. Di pa ka punta Kalabang kay 99 pa man ako. Kastig yung wala, laaya dito pita. Cool. Naka-partner sa dusahay. Tagsara sa nung pakita. Lingaw naman ni nana man ni uyab-uyab. Wala ko yun. Sus, awarang post ani oh. Maoy pa. Mura lagi ni sila correct nga ang edad ani Jace pa. Nanay ni buot. Pila da edad nimo? Cheers. Oh, di ba? Na naguyab-uyab na kamayo gud. Kuya, di ko tulong. Sus, lupigan lang tanin nyo. Ha? Lupigan lang tanin nyo, uyab-uyab na. Mura jud mong correct no? Okay. Pasudlon pa ka taron dong? Ha? Alas 6 naman. Alas 6 na. 6 na din. So ayan lang. May uban mga lapida maker nang kuan naman. Nilado na. Ayan. Kamay na lang nabili. Yan ang abli. Sigsirado na siguro. Ano? Panagani na maligyag kandila. Sirado na, check? Hindi pa, wala na lagi na maligyag kandila. Ina? Napay na maligyag kandila, check? Nasa ice mo dyan Manila? Oo. 8 minutes na lang sa Manirado. Kaya alas 6 so day kutob. Hangyo pa? Ang guard. Paakab. Oo, kamigs. So 8 minutes na lang daw kuno ta kutob. Oo, di kita ka vlog diri sa sud. Git naman sa gamay. Kanikangan kol? Mana siya Jis ni dong? Oo. Tagdos dayon go. Di ba tag piso man? Ano daw? Gamay silang kuan ilang G's. Mura mag kuan. Tag piso. Yang kanikol. Ligputin na. Imo sad na. Na magampo sad ka yung mga kailat pud nga paano nila. Tuan na sad sa laing nasod, to sa laing lugar. Magampo ka. Ito may mga tao. Gapong cross.
Exercise na. Exercise na. Aking langgam sayaw. Ang garden, suri-suri. Tres English, Elvira, Lisa, Karen Daniel, Teresa, Francisco Baslo, Elsa. Basta na ako ng school. Size na ka? Ha? Ikaw na tas guard. Dagan pa mo sa tao dito? Nagkot? Ha? Ikan siguro na sila trabaho ba, alas 5 ila out na. Diretso sila ngayon. Ako na mga 2016 nga gipang lubong dong ba kay kuha uno no na siya. Habwa uno na ba. Ano? Rest in peace. Narcisa. 2016 eh. Adal Quinta. June 14, 2016. Mga 2016. 5 years na. Ha? Saging, ikaw na na. Ihalat. Ha? Ihalat. Kana? Balik na tayo. Bibiin na, alas 6. Nasa ni. Balik kami pohon.